Ina. Ina po dataman di kolektoran. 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 Ina. Sapay na kalak. Kasano nga taday to yan? Ay. Apo! Apo! Madam! Madam! May katurog nga ito. Madam! Ito mo. Nakaturog. Ma'am! Ma'am! Managkulikta di bayad yaw! Ma'am! May blood samot tayo. Ma'am! Madi mo agreeng. Ma'am talaga nga naimas titurog ka. Kita manok pepaiso nga nakaturaw. Ngatok dati ima na. Ihan nga bumaba. Talaga nga nakaturaw ka. Talaga? Nakaturaw ka. Kasano nga tanga masingir daytaw. Kuray man. Nguyat iturog mo ha. Kita manutot ka na di ka agreeng. Ay, kabalyo! Ay na? Ay na. Ay, surmot! Nagimasmut titurog mo, madama. Ay na. Apaw, talaga nga. Di ka pa yung makaririingay na. Ay na, apaw. Umagagsingir di bayad mo, ma'am. Dilinding mo. Ay, surmot! Huwag garod kwartak, sir. Awanti kwartak nga. Ay na, apo, madam. Hanak nga puwan para itaw. Uray umyanak dito. Itaw na masingir ka lang. Ay na, apaw. Kasta tiyo pugali yung kahit. Ay, nudiyo ilim mga titaw, iturugan niyaw. Ay napaw, kasta ti ugali yung nga, guutang gait. Nudiyo ilim mga titaw, iturugan niyo titaw. Ay napaw, nakita kay tatayan, sinaruno ka. Ay na, pagsangpot ko dito, ay nakaturog ka na. Napaw, madam, kasta ti ugali yung kahit. Nakarigrigat kayo nga sing-singiray, nagtiwod kayo. Nakalalaing kayo nga agutang. Gure garod, sir. Nakalak. Apaw. Basa ako. Pati paglaingan nyo kahit. Ay na, apaw. Pati paglaingan nyo nga agutang tapos di mo ti agbayad. Ay naapaw, dakang may pagkidi nga kolektor yun ti parigatin nyo na. Ay naapaw, dagito nga umuutangain. Nakalalain kayo nga agutang, di mo ti agbayad. Ay naapaw. Sir, bayad ko. Si Kantula tabahala mang daluson. Ay naapaw. Nagarutain! Ay,